Unsa magalab? Unsay na unsa? Tungod ni sa imong gibuhat sa ako ah. Giunsa man ita ka? Sa giunsa? Katuning giharang minimo sa karsada. Isti kalibata ka na karga-karga kag bulprag ha! Da, gabal niyo duha. Umong ka ingon lab. Nga gikarga din imong bulprag. Unsay wa nag-ingon? Kita na bitaw kang nagsakay na sa motor. Kabalo na biya ka sa guwan no. Nga silusan kay ko. Wa nang sunod kung magsilos-silos kay butang sa lugar. Abi mangguna kog maoto imong girit-hiritan. Sa girit-iritan nga na masayro gani ko ato no kay para natin makaon. Unsaon man ato na ron nga nadisgrasya man ka. Oh, na disgrasya ko tungod sa imong binuhatan. Tuli na good lab. Dili na mausa, promise. Mubawi ko nimo niyang gabi. Bawi sa imong mata nga parte naman ganin sakita. Dili man ka masakitan. Ako man kang palamian. Palamian na gyapon nga madapo ba din nagpalami na akong gibati ron. Maulian ra lagi na lab. Ako man kang hilot-hiloton. Iloton o tiwasan. Di man gugoy nga na lab ba? Basi gusto ka, pamasayro sa dito ka. Dili na mo kumusabay. Sa tanaw nimo makapamasayro pa ko ane. Kana na isa ka kamot imong igunit. Naunsa naman ka oy. Tuo biyan ako napiyang. Unsa na ko paggunit sa silitor. Ay tama day no. Ay relax lang sa dito ka. Kay mo relax magyud ko. Lain pong patrabahoon pa ko nimo. Ay sige lab, relax lang sa dito ha. Palayo-layo lang gamay lab. Para di ka madisturbo ba. Kay man jud, kay sumuol lagay na imong naong sig atubang sa kuha ba. Kayawan na magbinaktasan sa kumbana oy. Langga! Uy, langga. Langga! Unya, asa mo tumbanan na mong libat? Naa dito nagtakiang na. Maayo din mo pagplano ba katong gisugo na ko si Muha. Unya langga, unsa ko man nato ni pagtirada nya naaman mong pana. Ako'y bahala anak. Mamasayro man na siya at ngan ko na sa karsada. Karon nga langga ha na kanang bulay sipyat ba? Ay ako pa. Buhaton ako ang tanan para makauban ka. Ay mo ba langga? I love you langga. Dito to sa Lucia ta. Kalasgaw ning tiyana karon pag yun nag-alboroto. Mag-CR na lang sa kubi. Atay po ning kural re. Giunsa man ipagplastar na kapag naglisod na ta. Agay! Ako man lagi bahala. Unsa man ron? Charm? Love! Mga salbahis mo? Yati mo! Okay. Ingon ka langga nakalakaw na. Naaman lagi. Pagkamalasa!